Teacher Mariel, ug aniya ko karon sa inyong atubangan para ipaila-ila kaninyo ang mga letra sa alpabito ug ang mga tingog niini. So, magsugod na ta. Kini ang letrang A. Ang tingog niini kay avocado. Kini ang letrang B. Ang tingog niini kay baso. Kini ang letrang C. Ug ang tingog niini kay cactus. Kini ang letrang D. Ug ang tingog niini kay dila. Kini ang letrang E. Ug ang tingog niini kay espada. Kini ang letrang F. Ug ang tingog niini kay flag. Kini ang letrang G. Ang tingog niini kay gatas. Kini ang letrang H. Ug ang tingog niini kay hagdanan. Kini ang letrang I. Ug ang tingog niini kay isda. Kini ang letrang J. Ug ang tingog niini kay jar. Kini ang letrang K. Ug ang tingog niini kay kamot. Kini ang letrang L. Ug ang tingog niini kay lamisa. Kini ang letrang M. Ug ang tingog niini kay mata. Ug kini ang letrang N. Ug ang tingog niini kay napulo. Ug kini ang letrang N. Ug ang tingog niini kay ninyo. Ug kini ang letrang NJ. Ug ang tingog niini kay ngipon. Kini ang letrang O. Ug ang tingog niini kay okra. Kini ang letrang P. Ug ang tingog niini kay plato. Kini ang letrang Q. Ug ang tingog niini kay question mark. Ug kini ang letrang R. Ug ang tingog niini kay regalo. Ug kini ang letrang S. Ang tingog niini kay sudlay. Kini ang letrang T. Ug ang tingog niini kay talong. Kini ang letrang U. Ug ang tingog niini kay ulan. Ug kini ang letrang V. Ug ang tingog niini kay volleyball. Ug kini ang letrang W. Ug ang tingog niini kay wate. Kini ang letrang X. Ug ang tingog niini kay X-ray. Kini ang letrang Y. Ug ang tingog niini kay yawe. Ug kini ang letrang Z. Ang tingog niini kay zebra. Ug maora ka to mga bata, daghan kaayong salamat.